Giduso sa Mandawi City LGU nga mapatasan ang madawat nga honorarium sa mga job order personnel ug clean and green employees. Usa kini sa naisgutan sa sesyon sa konseho agi og tabang sa mga empleyado nila. Giplano nga aumentuhan og 15 pesos matag adlaw ang honorarium sa mga job order personnel. Mato ni Konsehal Joel Seno, kapinasa duha ka tuig ang nakalabay. Sukad na paumentuhan ang suhulan sa mga job order personnel. 435, but the mayor wants to increase that by 15 pesos daily. So they will be receiving 460. 435 plus 15, 450. So yes. And for the clean and green, presently they are receiving 4,500. The mayor wants that to be increased by 300. So that will be amounting to 4,800 monthly.